Nagduha gyud una kung unsay kalidad sa tao ana imong giingon nga gustong muduwag iring-iring ni Lula Duni. Hi! Oh! Uy, Dong! Hello! Asa man ka? Akong kita kong balbakua. Saan ba ka? Saan ka? Oo, Ikaw ka balbakua? Kanang Oo. balbakua ang nagisa. bisag nagngangapa. Parehas na tarong gi-crave de ron. Huwag ka nang gikreb. Kanang gisods ko at kanang lunas bata. Crave, oy. Ang dahil! Ay! Mauli ay na. Basta joker gi ka sa. Ah! Pwede mo join si mo lamisa? US! US. Uy, sus! Ano ko taong dili? Ikaw naguda. Dali, dali! Dali! Isti. Ha? Sa iste? Salamat, Ay, ha? kalayo! Kalayo! Abi na ko kapag nasuko ka na ako ba? Ha? Ano ba suko man? Ay, kay kuan magod. Suko gud si Lorita na ako ba? Ambot ha kung gano'ng bugat kay Ay, kung ano, ang ko'y gusto nga, mag-apil-apil ng kanang inyong binata nga, gubot dong ba, kay, huwag ko lang gilantaw. Aha. Kung dili nga, kana ba magkasinabot, tagtanan din sa atong barangay. Bata o tiguang, Aha. may ngipon o guwa. Aha. Mm. Mo masag ko. Pero ambot pa ng Lorita kung gano'n nga layo kay iyang pagbati nako isprikitik. Ay, spikitik. Isaling na nako, isaling na nako. Pag-insulti ko ni Lorita, anak. Ba? Ako noy, abi ni mo noy. Gusto gid kay ko nga magkaduol ang atong pamilya. Wa man may problema. Nagkaila gid mo unsang klasiha ang akong amahan, di ba? Ha, wala man ko inahan kay namatay naman. Siya diyang gipanganak ko. Di ba? Kung ang lahi sa inahan ni Lorita. Nga, nawa lang, murag buwa dihang nakakitag laing kalipay sa usa ka sa usa suki namo bas parlor namo kani adto. Mo ba? Sus! Usa sa kanunay niyang kuan handulan kun magpa-cleaning nas mga kukos kamot og sa tiil. Mo na kanunay niyang handulan gihimo kong gago sa mga salbahis. Ingon na tuod ko ini. Pero ako siyang ipatilaw sa tinuod. Tinuod ako pagpangga. Kaya timan akong tarong para sa mabubo ang tanan yung pagbati na rin ako. Gipanikamutan ako ang magpakabuhi nga parehas yun sa usa ka tinuod ka laki. Mauna. Lagpat yung laway. Pero, sorry. Para kuan gi ba? Huwag yun siya ikamahay. Pero hindi mo na kumbuang. Ay, nakunatan ka. Sorry. Sige pa dayo. Nasangko sa langit ang akong kalagot sa mga babae. Sangkot langit! Ay, sorry. Nakunatan ka. Nay. Sa imong kalagot. Si Lorita, ang imong gisilutan. Ha? Oh my goodness. Ha? Sa imong kalagot si Lorita ang imong gisilutan. Babae ka na si Lorita. Crush gani ko anak niya. Sa taas, sa higayon og panahon. Ay, ako din nahuna-huna. Nahuna-huna, bitaw. Nahuna-huna ko. Sa unsa? Masayop ko sa akong gibuhat. Pero di pa tingali ang tanan. Ayaw kurat-kurat di ha. Di pa tingali ang tanan ko na ako makuyon. Ang akong sipyan. Dili yun. Dili. Ang gusto ng pagkatao ni Lorita. Di ba nalisod kay babae ko na siya gud? Ha? Gihatag niya ang iyang pagkasihan, oy. Anjing, Ano? wa ka makonsensya. So man? Sa imo gibuhat na nag-anak nimo. Anjing, dili di mo angay nga kuan tuition ang tinuod. Di pa katao nga tinuod yung laki ng imong anak. Pero ambot ka ano nga, gusto magad nimong gubon nga. Dili magad nimo mahimong gubon ang gihimo sa Ginoo. Diyan naman na nasugdan mo. Pasag din ang iha na tapuson.
Baya ka, Ansing. Nagtuogi ka nga gikalipay ni Don Don? Kanang iyang kahimtang karon? Oo! Ano wa? Tuma! Nakadungog bagugag, reklamo gi kaniya? Ni atong gamay pa, misupak siya, pero... karon di ba? Okay. Lagi, kasabot ko. Pero wala, muangal sa nadugay na, kay gikapoy naman ang sige ergo nimo. Sige mo klalis. Pero, ayaw pag binogo. Ha? Kalay. O, siya ba? Tanawa sa mga mata sa imong anak ang kamatuoran. Ang tinuod niyang gibati. Tugo na ko eh. Si? Mo rin nakadaot nimo. Kay dayon nagkaglihay kon maghiskot ako sa imong mga sayop. Wag gini mo huna-huna ako noon say sangputan sa unahan aning imong sipyat. Pero miyon niya lang magkakitag away lang imong anak Ansing. Tanawa na. Sweet dreams. Pistak niya. Hagbukan lang. Nag-ayo gab. Gabaan og di na makamata. Alay. Unsa naman sa napa? Da! Daman. Pakong subungbong. Turyahi. Ansing. Tama! Ayaw palabi. Ibaw nga hulmigas ganing gamay kaayo. Sakit ko no baos nagpahit. Nga, tira. Ay. Nga, sa may buti pasabot. Laki baya ko, Ching. Ako'y bana. Nga? Ayaw palabi. Ayaw ko giyatake. Oo! Asa ba ka? Sagawas. Aron di ka matuok. Kanay papa, dili mama. Ano, wa pa makamatog? Ay, di ko katugon pa oy. Katulong lagi ka pa. Ikaw. Hangtod, asa ka man kutob magpatonto. Ha? Ayaw pagtugot nga maguba jud ng imong pagkatao, hoy, Don. Sige! Ah. Sige nyo! Susuli ko na imong anak! Niputak na po. Ha? Tabangan ko ninyo? Tupak-tupak mo na ako? May pagbaghikom ko! Sige, paghikog! Unsa man? Tabaangan ti ka sa paghigot na ng liog ni mo? May galaatang ilan pa mga sumpay ni atong sugilanon. Take it or leave it. Tagsulat Monique Di Gracia sa Sinon, ubo sa direksyon ni Jennifer Gatuminyusa. Musical scoring Ariel Magcao. Editor Lloyd Gaviana. Soundman Ricky Bangis Garing. Dahil ka ninyo sa RMN Drama. You go and put your get it now. When I take a piece, you